So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaniwas sa kababay nga taga Danau City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Rina. Rina! Ate Aryan! Uy, kumusta, te? Nauli malagi day ka. Siyempre! Kaya ko ibalita ninyo. Hay, mas magpapa. Ito, asa sod. Dali. Sod sa, para makachika dayon ka kung unsa na. Ma, pa, Rina, kaslunan ako! Wow! Congrats, ate! Congrats, nak! Maayo kay nagkahuna-huna gudahin taon mo nga magbinyo ni Dong Rima. Kanindot ni Mote, uy. Kano sa man ninyong plano nga magpakasal? Congrats! Congratulations, sir. Congratulations, Raymond. Salamat! Congrats ninyo, te, kuya. Te, happy kay ko para nimo. Onya, te. Kumusta man ang kinabuhi sa bagong minyo? Okay naman, Day. Pero, ay, mauliki. Wa ako'y mahimo. Kinahanglan nga, masakay og barkos kay Raymart ni mo. Okay ra na, te, uy. Ikaw, pag-focus lang po sa imong trabaho din, para dili kay ka makafeel o kamingaw niya ba? Day, Oh, unsa ka kung dinhi na lang kapuyo sa syudad uban nako inilarga ni kuya nimo. Anhin na lang eskwela. mo sugot ka si mama o papa, anak, te, nga anhin ako sa syudad mo eskwela? Nganong dili, God? Bitaw, nak. Wa ba gid ay problema na mo. Ibausad mi kung unsa mo kasuod ni ate nimo. Salamat, ma. Pa. Kung mo-duty na gani ko, ikaw na may mahibaw din sa bahay, ha? Why problema, te? Sige, ato na ko. Lahom naman ang gabi, eh. Wa pagid mauli si Ate Aryan. Ganin na po ko nagsikik panawag niya, pero dili ko to bakwin. Asa naman di ka ni sa Ate Aryan? Giduka na ba ko da? Yala, nakatuog magkidaig ko. Naana pa kas ate. Tanawon ako. Oh, sayo ako ni mo na kinamaw soft drinks, te. Ohaw kaayo ko, eh. Hangover man. Oh, nag-inom din mo? Mga nadugay kag uli gabi, eh. Oo. Mayo kay okay ra po ni Kuya Ray Martin, no? Okay naman niya, basta malingaw lang ko. Kay grabe kay siya salig na ako. Swerte gid kaayo ka ni Kuya Ray Martin. Kanindot ka, no, kung makakita kog lalaki nga pareha niya? Diary na. Day, munaog na sa bar ko imong Kuya Raymart. Muli na siya. Mayo hinuon, te. Unsa man mo, balik na lang ko sa ato, te? Ay, ayaw, uy. Nag-eskwela, pabiya ka. Dinhi na lang ka. Kinasugo ipila ilaw niya nimo. Ha? Kinsa man, Ate Aryan? Recorded by Radio Mo TV. Rafi, si Rina, ako igsoon. Rina, si Rafi, amigo na ako. Hi, Rafi. Hello. Mas gwapam ni kas personal. Ha? Nakakita na di ka na ko? Oh, Nangita mo gud siya uyab, day. O kibaw man ko nga buutan siya. Mong ikaw ko ihatag niya. Ha?
Han. Kinsa man ang nangita ni Rina? Ay, si Rafi na. Manguyab na ni Reynahan. Ha? Ni si Rafi te? Mao na, Rina. Ganahan ko nimo. Unta, sugtong ko nimo. Pero, dili ba paspas ra kaayo, Rafi? Ah, kan mo gud kanang di na ko gustong dugay-dugayon pa ni. Para di na ka mailog sa lain. Sige, good. Gisugot na di ka, Rafi. Thank you, Rina. Day, mo anhi si Rafi unya? Ote, anniversary man namo karon. Oh, sakto kaayo. Magluto kog lami karon. Kaon nagdagan ni Rafi ha? Busog ng mga ko. Namigay ka maluto. Naihugaw imong naong oh. Kadiyot, kaon ako ha? Oh. Ingon ato bakit kasuod sila sa Ati Aryan ug si Rafi? Para ingon ana sila kakomportable sa usag-usa. Hugaw lang gid kay ko gunahon na. Minyo na si ate. Ug mahal kaayo niya si Kuya Raymart. Rina, magpakasalan ta. Pakaslan ko nimo? Oo. Love kita ka, Rina. Mong, please, pakasli ko. Day, wa ko'y supak sa inyong relasyon. Pero mura ka, kapaspas-pasad sa inyong desisyon nga magminyo naman mo. Pero te, pareho mi nagkasinabot nga magpakasal na. Love na kayo nako si Rafi. Og malipay ko kun makasal ming duha. Rina, ayaw pagsupak ha. Paminaw na ko. Wa pa ka kay bawas kalisod sa kinabuhi sa minyo. Dili yun anak ka sayon. Pero te, O kung magtuman ka gid sa imong gusto, dili ko mo tunga sa imong kasal. Congrats, Rina! Rafi! salamat. Salamat. Pila ka tuig na nga sukad nga gikasal ta pero wa pa kita hatagig anak. Sige lang. Paabot lang ta, Rina. Hatagan na lang kita. Wa ka ta kabain ni ate Rafi? Nga nagtuman kita sa tong gusto? Ay, pag-una-una na eh. Og sukad nga gikasal ta. Wa na may magtingog ni ate Aryan. Raf, gusto kong mangayog pa sa ilo niya. Ayaw na lang, Rina. Nakonsensya kaayo ko, Rafi. Kaming doha mo'y angay nga makonsensya. Dili ka. Ha? Nga naman. Mauni ang tinuot, Rina. Unsa? Muli na mo ba na? O, Rafi, Unsa ako naman taan eh. panguyabi akong igsuon. Unsa? Siya may itong gamiton para permita magkita. Para dili mahibong akong bana nga magsigi kag atos amo. Unsa? Gigamit ako ninyo? O, Rina. Mao to. Nagkadugay. Na-in-love na ko ni mo og tinuod. Mao nang gipakaslanti ka.
Rina, gusto ko mahibaho ka sa tanan. Para wala ko itago na. Pero nasakitan ko! Gipasakitan ko ni mo, Rafi! Magbuwag ta! Rina, ayaw. Mahal kita ka. Pero giluod ko ni mo! Muna kong nakigsaw sa kong magbuwag! Magbuwag ta, Rafi! Rina. Saway pagduha-duha, gibuwagan ako si Rafi. Kay giluod kong nagunahon na nga usa ka lalaki ang among gisawan sa koigsuon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka naman hagalang kaagi ni Reyna nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagalahan, Somewhere in My Past. Ang mong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marie Caen o gabus sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iadus lang liining tulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jay. Kinsa man ka? Maki, ikaw. Jay, ano ang apil-apil man ka? Masig ikaw na sen mo kontra na ito nila. Bahala sila. Di ko gananan ng mga bully. Lamat ha? Kira, migo na ta, Jay. Sige, migo na ta. Pagdali diha. Bugaya ni mo What's up, bay? Nagpagwapo ba ganito? Sus, plano na sad nimo nga mang chicks dito no? Someday. Okay, tara. Asa naman sad mo? Malaag mi ma. Ay, pastilan, baya ninyong duha. Magkailis na gid mong naw sa pagsigi ninyong uban-uban. Oh, gwapo di ko ma. Kay gwapo ma si Jay. Nayabang na kamaki. Unsa man, bayot na ka? Ay, kaluod ana. Tanaw Nalipong naman ko Halip mo na ka, bay. Ako sad. Ito na sa bay katog. Lagi. Abi, tuyok mo ako pananaw. Ako sad, bay. Naghan magutag na inom mo. Lagi. Na. Diya ka magkaklaro sa. Kay, gitutuka man ko ni mong maayo. Uy! Bay. Uy! Puwang! Ay, kikisa mo ko ni mo. Sorry. Sorry, bay.
Buang, gay. Yun na ba? Miss, mga... Bay. Ay. Sabto na itabo gabi eh. Yun naman to. Sa may nasud sa kong utok nga. Angay unta ko nga masuko. Pero ni bawas may naong ko. Good morning, Bay. Good morning, Sab. Kapiha kahubog na ito gabi, no? Mura na siya kuha. Nakahinumdum ka sa sayang gay buhat gabi. Uy. O ba sino? Uy. Wa di siya mahinumdum tungkol sa sobrang kahubog. Uy, Bay. Ha? Ano mo ka? Hinuktok mo ka. Why? Ako na itong kalimtang hitabuaw eh. Recorded by Radio Mo TV. Bay, wa kay plano nga motrabaho sa laing nasod? Ha? O ba yun? Okay naman ko sa trabaho din eh. Mausad. Mayo man mo kita din eh. Ako, larga na ba ko sunod semana, Bay? Ha? Nga naman? Motrabaho ko dito. Mo ba? Hmm? O sige. Amping dito bay. Salamat, best friend. Ikaw, Sad. Amping. Jay, dili pa ka mag-lunch? Ako lang ni Tiwason. Mana ka? Wa pa. Dungan na lang ta. Huwaton di ka. Murag nagsigi-sige dalagi mong uban-uban anang lorinak. Nagkasuod sad mi ma? Nakagusto ka niya? Ganahan ko niya. Aw, panguyapin na dayon para makauyab na pod ka. Ha? Manguyab ka? Honore. Ganahan ko niya. Yes. Gisugot na ti ka. So, kita na? Uyab na ta? O, Jay. Uyab na ta. Kumusta na si Bay Maki dito sa abroad? Wala mo ko'y balita niya, sukad nga milarga siya. Agyang Facebook sab, dili na active. Unsa naman kay balita niya? Love, kuha ako, babe, please. Kusuking uwan. Ha? Mag-taxi lang di ka? Lisod kayo sa taxi ron, uy. Pero daga pa ko gitrabaho. Kaning mo overtime lang gihapon ko. Ayaw na lang, uy. Oh. Nori. Hello. Nori. Bahala ka eh. Nak, kanusa magud mo ipalailaan ang imong uyab? Kung dili na ko busy ma. Eh, na may mga higayon good nga dili ka busy. Ay, sige lang, Gulma. Ako rin siyang ipailaila ninyo ni Papa. Love, wa man tay duty ugma. Adto ta sa inyo. Mag-movie marathon ta. Ha? O, kuan? Nga naman. Dili pa kaandam nga ipailaila ko nimo sa imong ginikanan. Nori. Sultihira ko gusto tinuod, Jay. Tuig na kape na nga tong relasyon. Pero murag wa mo ko makafeel nga nanipadulngan. Kaya murag wa kay plano nga ipailaila ko nimo sa imong ginikanan. Oh, basi nagminyo ka. Unsa? Uy, dili uy. Kuan mong god. Ayaw na lang. Sige lang kaghatag og rason. May pag-undangon ta ni Jay. Nori.
Ha? Nagbuwag mo? Ya, mura naman lagi kaguha. Ambot lang bitaw, ma. Wasa ko maghahibaw nga no. Buutan man sinuri. Pero, wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Basin og dili gid ka tinud-anay nga na in love niya dong, Jay. Ma, ayaw eh. Ako nang usa din sa bahay na bilin. Oh. Kinsa maron? Kinsay? Oh, Kumusta, Jay? Maki? Kumusta? Kago, oh, kababae na kunin mo. Daan, walgi kong maginay reaksyon ni mo. Magigami ko pagyapo ka na ako, bisan ingunanin ako, Jay. Oh, Oh, Maki, uko ta kayo maginagsa. sorry. Nganong, Nga nung ingunanin ko. Tungod ni mo. ha? Sukad nga na nahitabo na itong duha. Naka-realize ko nga, nabayot ko. Maong nagpalayok ko ni mo. Nakahinomdam di ka to? Mauro tayo sa sabutan nga, di yun na ako malimtan. Kaya dito na ako na-realize nga, in love ko ni mo. Sa tinuod lang. Dukin ako naka-feel nga naikuwang na ako sukad nga nawa ka. O bisag nakig-relasyon kong babae pero ikaw pagyapon ang naasa kong halahula. So love sa ko ni mo, Jay? Yes. Oo, Maki. Lain man paminahon kay suod ka ita pero mau kinitinoon. I love you too, Jay. Si Maki ra di ang tubag sa dugay ng kahaw ang akong gibati. Karon, malipayon mi sa among relasyon. Ug wa mi labot sa mga tao nga mi-judge namo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kito mga higalang kaagi ni Jay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan, Can't Fight This Feeling. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulamin handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining usa ka babae nga nagtago sa address sa Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bea.
Kapoy na ba yung ko aning kinabuhi, ha? Ha? Ikaw pa'y moingon, ana, ha? Nga kung buot, huna-hunaon. Ibuning sa? Nga nung nagkalisod ta. Ay, sos! Pasagilalasan di ba ako pagsugal? Mo na lang ganin ay kalipay Kapuyaw paminaw ano nila mga magpapasigig away, oy. Muato ko silang gaw din, no, be? Ako sa amo milagaw ko. Ha? Asa man di ka? Nagunsa man ka Dennis Bukid. Pahangin lang. Huwag ko ganahin nga naminaw sa kumama Sige lang away sa papa. Bahin sa unsa man. Bayan sa pagmahay ni mama. Ngano ko nga nanganak pa siya nako. Ako may gibasol niya. Kawa siya mag-enjoy sa iyang pagkabatanon sa una. Kaya karon nga gusto siya nga mulaag. Pugnan man siyang papa. Nagpariha lang taani. Kaya naman na ikaw. Sabali sa problema niyo sa inyo. Si mamag papa. Ano man? Sige glalis. Bahin sa kwarta. Mao na ni ikyas ko sa amo. Dili ka tag problema nga itong mga isig ka pamilya, no? Mao lagi ka. May pag mag-iinom ta. Maayo pagaw. Ay, lami agis hangin dinis bukid, uy. Mulang. Nya, makarelax pag sa utok. Tinuod. Gaw. Unsa ka kung mamahawa na nakat sa ato? Ha? Kaabang na tagbay, dool sa tong trabahoan. Nya, mag-usal na tagbay para dilibog at ang abangan. Bitaw, no? Sige, kaw. Mamalhin ta. Aron sa dili na ta magsige kadungog sa mga yaw-yaw sa itong mga ginikanan. O ba? Namo yung dool sa trabahoan? Oh, Dool rin kayo nakapabisita rin, ha? Bisita kayo mo, ha? sige ba? Yes! Sige, ha, Bia. Ako yung pagod na kayo. Duty pa ko. Bye-bye. Sige, bye. Isa tong gusto mamisita ni mo? Ay, katong dugay nang nanguyab na ako ba? Di ko masugot nga magpasud kag lalaki din ha. Unsa gaw? Naunsa man si Dino? Anong kalit man ni siya kausap? Bahala siya, eh. Di na lang sa kumusupak para way samok. Sayo ko mo pa uli ron, ha? Murag naglain ang akong lawas, Ronda. Oh, kinsa man ron? Daay papay nga bisita si Gautino? Kamaayo niya, no? Dili ko pwedeng mudawat og bisita, niya siya pwede magpaanhi. Mula ka ako balik. Laayaw mo inang mga maurang usaw, eh. Naanad ko nga naa si Gautino. Siya may kainom na ko, permi. Siya ang akong best friend. Pero, busy man siya siyang uyap. Mao mag-solo ko nga mo inom karon. Recorded by Radio Mo TV. Ubay-ubay ang gini ako na inom da. Sigaw din, no? Nag-chat. Ano sa may gisend niyang picture? Nag-inom sa siya. Bahala siya. Dili ko ma-reply. Pahala ka. Naabot na ko sa bahay. Ay, nauli na ka.
Niya ka? Wala kay ka mo reply sa akong chat. Yun ang day ka nga ikaw ra? Or basig na kay kuyog? Kuyog ni imong laki? Naunsa ka gaw? Sulti na lang, good. Yung may uyab na ka. Parang wa na ka makikinom na ko. Unsa na yung problema ni mo, Dino? Ngano kung makastorya, makamura makagakumbana, ha? Kaya mahal na ka. Unsa? Nabuang na ka? Sorry. Igagaw tayo niya, musulti ka na ko, ana, ha? Sorry. Nadala ko sa kong inom. Katog dito para mahuwasan ka. Sige na lang ginugpalik sa kuna-una ang gisulti ni Caudino. Naunsa man to siya. Og naunsa man sad ko. Anong apektado makayo ko? Kalimti to, Bea. Gaw. Gaw din naon sa gani. Ngano na hipos makasi mo mga butang? Bali na ako pinuyanan. Unsa? Pila ka buwan na nga, wa magpuyo si Dino din eh. Ganun mo rakaw ang mga kaayo. Tungod ba kay naanat ko nga naapermi ang ako igagaw? Kumusta naman ka siya? Nak, buwan habi sa syudad kay kaslunon man imong igagaw. Giimbitar ta. Kinsa nga igagaw ma? Si Earl. Aw! Abi na kong si Kinsa. Sige ma, kanusa man ang kasal? Asa makasigaw din, no? Dili siya invited. Pero, ikaw man namang duha si Earl nga mo ikikasal. Taas sa pagliog ni mo diha, anak. Kisa may gipagita ni mo. Sigaw din, no, ma? Ay, dili na tumuan ni uy. Kay dili man dayto nato igunsa. Unsa? Unsa dili igunsa, ma? Anak ra siya sa asawa si imong uyuan. Pero dili ang imong uyuan mo itinuod niyang amahan. Sa ato pa. Dili rin may mag-agaw ni Dino? Dili, nak. Huwag di ko mahimutang. Gusto ko makakita niya. Gusto ko makikstorya ni Dino. Wala ba ko'y contact number niya, da? Ma! Naitaw! Habli hisa! Kinanglaba ko! Naana! Dino? Pia. Ganito sa ko pamani nga nakakakus ko niya. Kimingaw na kay kunin mo. Dino? Sulti ko sa tinuod. Kimingaw ka basab na ako? Nagpangita basab ka na ako? Mahal basab ko mo? Oo. Oo, Dino. Mahal di ka. Mas mahal di ka, Pia. Pila ka tuig sa kong in denial sa akong pagalingon. Yan na ako gibati para ni Dino. Pero lagi, tungod kay mag-agaw mi, gibaliwa ni nako. Pero pagkahibaw na ako nga dili di mi kadugo, wa na nako mapugni ang akong kagalingon. Og hangtod karon, malipayon mi sa usag-usa. Naana ko'y best friend,
igagaw og uyab pagyud. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Bea nga taga Bulacau, Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nikolahan sa bawat sandali. Ang mga kaagi gibahatan duha sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mau kining sa kababay nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Daisy. Ni-alarm naman di ay. Ay, duty na sana. Magdali ko pangandam. Ubay-ubay kid og guest handa. Hi, Daisy. Hello, Sir Ben. Kumusta? Wala lagi ko magkakita ni mga ni duty ka atong niaging mga gabi. Bisik ko sa usa na ko katrabaho, Sir Good. Oh, mauday. Gimingaw hinuon ko sa kong paboritong DI da. Dali. Manayaw na to, sir. Oh. Nak, pahuway sa taon padagsa, uy. Grabe naman kahago ang imong lawas, uy. Kinahanglan man, ma. Wabi makasuporta nato. Ako ra. Ay, pasensya na ka, nak, ha? Ay, wala gani ka makauyab, oh. So, si mama baya. Nagunahon na pagid-ana, uy. Sige lang, magud. Dili pa na mo'y akong priority sa pagkakaroon. Nak. Uy, Day. Sakto yung mama, uy. Ha? Abi ni mo, kinahanglan sige ka makauyab, uy. Aron, inspired ka. Yads. Unsaon man na nako ang uyab kung akong pamilya magutman. Importante kayo nako akong pamilya, Yads. Maong andam ko mo sakripisyo para nila. Ay, kay baulak ko. Ha? Unsa man? Naku ipilailan ni mo. Gwapo na, kwatahan pa. Ha? Kinsa man? Ruel, Nice to meet you, Roel. Daisy day ko. actually, dili na ko gusto og paligoy-ligoy, Daisy. Interesado ko nimo. Ug kung musugot lang ka, magpagkasalta. Isaad na ko nga, ihatag na ko nimong tanan. Roel. Nak, dili ko uyon, ana. Nga naman, ma. Ayaw pakigminyo sa tao nga wa ka mahigugma. Gabaan unya ka. Ma, kung siya may makahawas nato sa kalisod, andam ko magpakasal niya. O kat-una na ko kung kagalingon nga, ma-in love niya. Daisy.
Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Ako ka nakitisi. Rowan, first time para pa na ako. Okay, bahala na mo. Dali. Higtante ka. Unsa? Unsa higtan? Basta kay sunod lang. Tiri. Rowan, wa ko makasabot sa akong gibati. Lain na day sa feeling nga makikromansa ka sa tao nga wa kay gusto. Pero kinahanglan kong mag-antos. Para sa kong pamilya. Recorded by Radio Mo TV. Ganun karon ka pamabot? Ha? Ni overtime ko kay... Oh! Ruel! May overtime ka? Nga naman. Kuwang pa ba ang kwarta nga kung gihatag ni mo? Ruel! O basin o salay na laki kami overtime. Unsa? Wa taon ko magbinuang ni mo, Ruel! Angay lang. O paminaw ha, Disi. Paminaw. Gusto na ako nga ugma dayon. Watag na kag-resignation letter sa imong kitrabahoan. Unsa? Paundangon ko ni mong trabaho? Paita ba ni kinabuhi aoy? Sud sa pila ka tuig. Ingon ani na akong kinabuhi uban ni Ruel. Dili ko pwedeng mo trabaho. Dili ko pwedeng mo kawas. Mura raman kong piniriso, ani. Nak, pahawa na diha. Unsa ma? Nay nagkasulti na ako nga dinagmalan kas imong bana. Pangita og paagi nga makagawas ka diha ug ayaw na pagbalik. Pero ma... Ayaw paabuta nga ako mo imukuha nimo diha ug magdakog pulis. Ma... Lami na kayo ang tugog ni Ruel. Sakto kay nakainom siya. Dili siya daling makamata. Karon may saktong higayon nga mo ikyas ko. Salamat in taon kay Sifra kung nakagawas dito. Oo, ma. Ug wala ko'y plano mo balik dito. Ayaw na gyud. Bahalag mo trabaho lang kong maayo, maoy. Dili lang ko mahigot og balik ni Ruel. Mabalik na kasi imong trabaho. Mayo kinibalik na kanin sa imong pagka-DI, girl. Oh, girl. Kinahanglan man. Napasensya na ka ha. Wadyo ko. Kay bao nga. Yunanaday ka. Possessive si Rowan. Kalimtan na lang to nato, girl. Ang importante nga nakalingkawas na ko niya. Motoyok sa ko, girl. Mangita ko guest. Daisy? Sir Ben? Oh, Kumusta? I'm good. Finally, nagkita na kita pag-usap. Niundang ka magkalit. Lagi. Unsaon nga, naamang yung mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili nato damhon. Tinuod ka na. Og maayo kay nibalik na ka. Oh, Sir Ben. Gimingaw na sa ko aning trabaho agod. Og gimingaw sa kunim. Mayo kay nagsige pa di kag sayaw, sir. Na kuan, nawa ko og pila ka buwan sukad nga namatay ang akong asawa. Pero ibalik ko sa dihang. Na-realize na ko nga dili makaayo na ko kung magsigir ko puyo sa bahay. Mag-uol kog samot. Ayaw ka bala ka, sir.
Ako'y bahala nimo. Dali na. Manayaw na ta. Daisy, salamat kayo sa pagsigi ni mong uban-uban kanako, ha? Way problema, Sir Ben. Malingaw raman sa ko nga kauban ka. Abi ni mo. Pag storya ni mo bahin sa imong kaagis mong bana, maglagot kong maghuna-una. Ngawa ka niya ang bingi. Kabuutan ni mo. Kaswerte niya ni mo. Sir Ben, Kung musugot ka lang nga, himuunti kang asawa. Akong ipakita ni mo kung unsay angay nga treatment diha ni mo. pero minyo ko, sir. Ako'y bahala sa inyo, anak. Kung musugot ka lang, o kung musalik ka na ako. Naibawbay ko nga natagam na ka sa imong nabana. Nahibaw ko nga maayo kang tao, sir. Maong andam kong ihatag ang akong pagsalig nimo. Pila ka buwan namang panag-ipon ni Ben. Pero wa sila hindi pakita na ako kundi pagpangga o pagmahal na kyod. Napamahal na pod siya na ako. Dili na ako ma-imagine akong kaugalingon nga mawa siya na ako. Daisy, dahil luya naman ko. Ha? Nga naman. O sa may kibati ni mo? Luya lang. Kapoy. Tiguang na magod ko, dahil. Ben, Pwede ba kong makiksayaw o balik ni mo? Ben. Salamat kayo sa tanan, Daisy. Malipayon kay ko sa mga adlaw nga kauban ti ka. Salamat sa imong pagpangga. Og pagmahal na ako, Ben. Mahal kayo ti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Ben. Bisan og layo mi ugap ni Ben. Pero dili giday mo matter ang edad kung ma-in love ka. Og wa na ko damha nga si Ben ang katapusang lalaki nga akong higugmaon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Daisy nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga di kalahan. With you, I'm born again. Come bring me. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kinigos sa kababay nga taga Tubuso, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Renali. I love you, Renali. Albert, Wana'y tinuod. Love ti ka. May chance ka kunin mo? Dili pa na ako matubag, Bert. Hatagis akong panahon sa pagkunauna. Okay ra, Nal. Huwag mo sa kong magdali. Magpaabot ko ka na sa kamalawin ako. mao ba? Nanguyab din nimo si Albert? O, day. Unya, day, unsa man? May chance ba siya nimo? Ambot, day, uy. Unsa man? May pagbati ka ni Albert o wa? Maluoy raman ko niya, day, kay buutan baya siya?
Aw kun maon na, sugta na lang siya. Tinuod na lang. Imo na kong gisugot. Albert, uyab na ta. Salamat kayo, Nal. Nga, wa ko nimo pa ang tusag dugay. Basta ayaw lagi kong pinuang niya. Ayaw ko pasakit eh. O, Nal. Ako nang isaan ni mo. Si Albertong nagatod nimo? Ha? Opa, Unsa man? Nagkauyab na mo niya ng Albert? opa. Panhiyan niya na tawa na ha? Ha? Nga naman pa? Panhiyan lang kay may tuyo ko. Unsa may tuyo sa imong amahan ako, Nal? Uwa, sab ko mahibaw. At tulungon niya sa amo. Sige. Mutungaraon niyo ko dito sa inyo. Mayong adlaw, Noy. Mayo kay biyanhi kagit sa amo. Unsa di tuyo ni mo ni Albert pa? Paminaw lang ay pag-una-una. Unsa man, Bert? Uyab na gid mo nining Rinali? O, Nay. Unsa man? Naigog magkagit sa kong anak? O, Nay. Kung mao, pagkasling akong anak. Ha? Pa, unsa ko'y pakasli? Kung tininuod ang imuha ni Rinali, pagkasli siya. Nay, wa pa man na sa mong nahuna ang minyo-minyo. Ang akong gusto nga maguyab-uyab sa mi. Dili pa sad ko gusto nga magminyo pa, uy. Gusto kong magkailhanay una minoy. O maayo. O unya nami anang magminyo. Kung mao nang dili ka makapangasawa ni Rinali, pagbuwag mo. Pagbuwag mo. Pa! Di ko ganahan ang magsigi mo kuyog-kuyog. Dagang istorya nga akong madungog. Ang akong gusto, nga magminyo dayon mo, aron way istorya ang mga tao. Pa! Recorded by Radio Mo TV. Unsay mo una-una sa kaingon ni Papa? Watay mahimo ani. Nal. Gawas sa pagtuman sa iyang gingon. Nga magminyo ta? Di ko gusto nga mawa ka na ko, Nal. Maong magminyo ta. Albert, Musugot ka nga magminyo ta. love sab ka na ako, Bert. Magpakasal ko ni mo. Salamat, Nal. Sige, lihok ko na to ang atong kasal. Ha? Mabdus na ka? O, dong. Duha na kabuan nga wa ko reglaha. Kung mao na dahi, happy taday kung mahimong tatay ini. Maog yun. Ang pingibin ang gimabdus ni mo ha, kay gusto na ko nga makakita na ko sa kong liwat. O, dong. Aray. Kasakit na sa kong tiyan. Dong! Dong Albert! Dong! Doon sa kaday? Sakit na kayo kong tiyan, Dong. Ha? Uy, mga anak na tingali ka day. Dali, dadun ka na ko sa ospital. Ha? Mabdus na sa ka? O, Dong Albert. Nga sa ato ba, kung mga anak ka, ikaw pa na, day. O, Dong. Danghag na kay.
Albert. Galing ka mo ito na ka, nga di mo mabdos. Kanawar ko ng dagway ni mo, lusyang na kay ka. Nga sa ato pa ako'y paisadaan. Nga namabdos ko. Lalaki ko. Ikaw ang tayo, nangitag paagi nga, di ka mamabdos. Albert. Ay, tungang gabiin. Ugwa pa mauli si Albert. Asa man ka ni painguning tawhana? Ate! Oh. Ay, salamat intaw. Kanya na si Albert. Dong, dugaya ko di mong nauli. Tungang gabiin naman. Dito ko sa mga amigo eh. Nagtagay may. Nausab naman ka, Dong. Ha? Dili man nata kaingon ini. Kung sa may gusto ni mo. Muli kong sayo. Magsige kong tanaw ng imong dagway nga lusyang na kayo. Albert. Pila na kagabi nga dili mo uliog sa'yo si Albert. Asa bakit ka ni siya magpundo? Oh, si Day Helen maning nanawag. Hello, Day? Day, nanawagin ko nimo kay na ako'y tuyo nimo. Unsa may mo tuyo na ako? Ang imong bana ba si Albert? Ako nakit ang diri nga naginom-inom. Ug may gigakos-gakos ka babay. Unsa? Ug aron mo tuogid ka, Day. Ako silang picturean ha. Ug ako i-send nimo. Sige, Day. Ginoo ko. Si Albert kiti. Og may giga ko siya nga babae. Karon kang tawhana ka. Gusto na! Sakit na kina ha! Unsa ba ka? Nakakita kayo ni. Ikaw ni og may kauban ka babay. Hugot ka pa kayo ni gakos niya. Oh. Kanong imo ba ni gibuhat na ko, ha? Albert? Ganun na binuang magana ko. Kay gipulaan ako ni mo! Wala kay lamay! Albert! Ibaw ka, ha? Nagmahay ko nga nung nagdali-dali kong pagpagkasal ni mo. Kay mo abot na day and time nga mapulaan ko ni mo. Albert! Ug hindi ka makagwanta sa gibuhat. Obiyay ko! Pauli sa inyo! Albert! Hangtod karong panahon na nga dagko ng among anak, wa gihapon mawa ang bisyon ni Albert nga mag-inom og mamabay. Dili sa gumakahimos pagbiya niya, kay dili na ko kayang buhion ang among mga anak. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagin ni Renali nga taga Tubuso ni Negros Occidental uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan ako'y linukom. Ang mga kaagi gibahatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadus lang niining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.